Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus miingon, pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod o kamong mga Pariseo, mga tigpakaaron ingnon, sama kamo sa mga pansyon nga pinintalag puti, maanindo tanawon sa gawas, apan sa sulod, puno sa mga bukog sa mga patay o sa mga hugawng butang. Sa samang paagi, sa gawas makita sa tanan nga kamo maayo, apan sa sulod, puno kamo sa pagpakaron ingnon o sa pangasala. Pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod o kamong mga Pariseo, mga tigpakaaron ingnon, nagbuhat kamong mga maanindot nga lubnganan alang sa mga propeta o giadornuhan ninyo ang mga monumento ni antong mga mayong kinabuhi. Nag-ingon kamo kung kami nagpuyo pa sa panahon sa among mga katigulangan, dili unta namo himuon ang ilang gibuhat, dili namo patyo ng mga propeta. Busagyaan ko ninyo nga mga kaliwat kamo sa mga tao nga may patay sa mga propeta. Sa padayon og tiwasan ninyo ang isugdan sa inyong mga katigulangan. Mga igsuon ko diha ni Kristo ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mang lingkod. And good morning kanatong tanan. Good morning. So today, gipahinumduman kita sa atong Ginoong Kristo sa dili nato mayong kinaiya, no? Unsa man kinaiya ha, kining pagpakaaron ingnon. Amo na iyang gipahinumduman karon kanato nga hunungon nato ang atong pagpakaaron ingnon. Unsa man ang aron ingnon? Kana bitawng gusto tang ingnon nga buutan apan dili di ay. Ana ba? Dili na siya maayo, dili gusto ang Ginoo ni ana matud pa niya kana bitaw murabag mga pansyon ba nga nindot kay tan-awon sa gawas pero sa sulod mga bukog di ay no, sa ato pabuti pasabot dautan ang naa sa sulod. Sumuna nga kita gipahinumduman tas Ginoo nga dili nato ipadayon ang atong kinaiyang tigpakaaron ingnon. No, kana bitaw aron ingnong manggihatagon apan dili di ay aron ingnong kugihan apan dili di ay sige bagulbol ana o kining daghan pa mga dili maayo natong kinaiya kay ngano man ang gusto gyud sa atong Ginoong Kristo nga ang atong pagkabuutan magagikan gyud sa sulod dili sa gawas ra. Kana bitang gikan sa sulod nya paggawas mao'y makita sa mga tao. So ang una gid ay natong buhaton aron dili ta mahimong tigpagkaaron inom. Kiniingon ba si Kristo nga alaot ka? Kasi pasabot niya alaot ka. Impierno ka kung dili nimo usbon ang kinaiyahan nimo. Sumada nga ang gusto diay sa atong Ginoong Kristo nga sa sulod palang daan, ato ng usbon ang atong kinaiya. Nakabalo mong gitag sa atong dili mayong kinaiya ba? Madahagwa ka kabalo. Ultimong iro na kabalo sa dili niya mayong kinaiya. So, manikamot kita nga atong usbon ang atong kinaiya. Kung unsa gi maayo alang nato, na undo na may imong no naman kumana dunggat kabahin ninyo nga maingon nga sa kanang imong simba pader sa ilang balay pertinang mga istiktaha galiman ka na sa ato pa dili doon na di ay tay kinaiya nga kana bang dili maayo sa atoa nga wala na to mapakita diri sa simbahan. So dili na siya maayo muna giingon ni Kristo nga dili maayo. Kung unsa gyud ay kita ka maayo ato yung sugdan sa atong kasing-kasing. So ang pinakalisod gid ay nga buhaton nato mga Kristiyanos, including me, ang pag-usog sa atong kinaiya diri palandaan sa atong
sana kahiladman. Na usbo na gini nato atong kinaiya. Nya nakabalo man tamo sa atong kinaiya. Kanang uban nga dili gustong malupigan. Naa gani mag-istorya o maila naman ang dili gustong malupigan. Alamia ka itong sudaan dito sa kuan. Ay sas malami to dito sa amoa. Agwapuha tong salakyan dito speakers itong kuan. Ay mas nindo tong kang kuan. Kana bang dili ba ka mo appreciate kung unsay maayo sa uban. Kana bitang paingon nga nanduta ilahang balayo. Ay mas nindo tong kang kuan. So maguli siya mura mag siya magilabaw. No? Ninduta sa imo sayaw si Pano. Ay man nindot dito si kuan. Umunay kinaiya nga di malupigan ba. Di ka naman yung kinaiya ha. Ano man, kinaiya ka na sa pagka mapahi tason. So, ikaw mismo nakabantay yung ka nga kanang panlitan kinaiya hangulon. Kanabitang murag imo bang kanabitang ang imo habang pagtanaw sa uban dili sama sa imong kaugalingon. No, nga ikaw ganahan kang mukaon og nindot nga sudan. Pero ang imong ipakaon sa uban dili mayo. O sa ato pa kuana dautan ang kinaiya ha. Nga naman hindi ingon gud si Kristo kuno sa imong gibuhat sa imong isig katawo mo pa imong gibuhat nako. So kung ikaw ganahan kang munindot mo sakay og sana sa ngalan na ganahan kang mukaon og nindot nga sudan pakana ko nang imong uban di kay ikaw rin magkaon-kaon din nga naman dautan ang kinaiya ha. Ginaan na sa imong kasing-kasing. So muna nga kita daghan kay tagdili mayong kinaiya nga naa sulod sa tong kasing-kasing. So paningkamutan gid nato nga makuha na nato. Kay bisag unsaon pa nato og pagkaaron ingnon mugawas man gyud na. Do na may uban nga dautan kay kinaiya sa sulod. Nga diri sa simbahan magpabuutan-buutan, mugawas gyud na madugay. Atubangan sa Dios dili gyud ka makalimbong. Mugawas gyud na. Sabana nga ang pinakahagit gyud ay nato nga mga sumusunod ni Kristo on how to change ourselves internally. Kana bang buutan jud ka tinuod ba? Nya matawag kag buutan kung ang imong gitanaw dili lamang ang imong kaugalingon, dili ang uban. Matawag jud kag buutan ana. Pero ang imo ra ganing kaugalingon mo imong gitanaw, dili jud ka buutan ana. Kay mamahimo man kang hangol, mamahimo man kang mapahitason, mamahimo man kang limbungan, mamahimo man kang libakira, mamahimo man kang bakakon. Tanan nga dili maayo, pwede nimong buhaton. Kay alang kanimo ang maayo para ra gyud na nimo. Kanang uban bahala mo diha. So mo gini usa sa mga buta nga angay natong likayan on how to change ourselves internally. Kay kung dili, kung sa gisulti ni Kristo, alaot ka. Nga naman, kay kanang imong gibuhat sa gawas, dili na makatabang nimo kung ang imong kasing-kasing dili mao'y tinuod. So muna nga, ang atong Ginoong Jesucristo ni kuan gyud kanang niingon siya nga kung unsay naa sa sulod maugi ipagawas. So delikado kay na. Kay ug unsay naa sa sulod mao mo ipagawas. So nya og dautan na kadaan sa sulod mo imong ipagawas na imong kadautan na ikida kong di malas mapatyan mangkanas mga tao kuan man ka ana maputos ka sa pagsaway. Kaya mo may gusto sa atong Ginoo nga kung unsay na sa sulod maupod sa gawas ha. Sus kidaan sa sulod hangul naman daan. So paggawas aperti yung hangula. No? Sa daan pa sa sulod perti nang mapahitas una. Paggawas mao jud ni gawas pud tuod. So ang challenge gid ay nang natong Kristiyanos on how to change ourselves internally. Kay mao may gusto ni Kristo nga atong buhaton nga ipagawas gyud ang naa sa sulod nato. So nagkamot gyud lamang ta. Again, it is easy kung pagpakita ni mayang buhat. Easy na lang kaayo kung
ang kaayuhan sa uban mo imong tanawon. Magtanaw ka ni kas kaayuhan sa uban, so sayon kay ning pagbuhat og maayo. Pero ang imo ra ganing kaugalingon mo imong tan-awon pirme, nga ikaw ra gyud may mo asenso, ikaw ra gyud may makakaon, ikaw ra gyud may maayong biste, ikaw ra gyud may labaw, ay na. Di gyud ka kabuhat og maayo. Lisod ka. Naa man gani dagway buhat nimong maayo pero panahon sa eleksyon, panlabas ba, panlabas. Wala magkaroon eleksyon ron. Apitin daghana kay mga maayong tawo ron. Gamay nimong pangayo muhatag na ginadayon. Pero pag kuman sa eleksyon mo balik din natural. Manago tago gyud na. I'll give you example ha. Example ha. Election. Ano? Pandemic. Dunay konsehal sa dila na ko isulti pangalan ha. Dunay konsehal sa Ayungon giduulan o nangayog ayuda. Kabalo ka konsey dito bang konsehal sa Ayungon niingon nga og tagaan tikaw manugilon unya kas uban unya daghan unya kay manuol na punako kay nang hatang manday ko. Di wala gyud sa ni hatang. Nasipyat ang konsehal kay muhatag siya sa dili manugilon gihapon to. So wala niya tagae. Ananugilon gihapon kabalo kang usay gisugilon. Ayaw na gyud mo butar anang konsehala kay hangol kaayo na. Sipyat siya ug naa pa siya ug internally maayo pa gyud siya. Automatic man to kay maluoy man ka. Kapila gyud paghatag og 100, 200 us ka kilong bugas. Naa pa sulod siyang kasing-kasing. Ingon manoon siya ug tabangan tikaw manugilon man unya ka unya og manugilon ka daghan unyang munganis balay mangayog ayuda dili na lamang kumuhatag nimo kay manugilon man ka. Sipyat siya kay ngano man muhatag kag sa dili manugilon gihapon na mas maayo man tong muhatag ka kay unsa may imong isugilon ato sus pagkamaayo gyud na siya wa gyud ko balibari. Nya kabalo kag unsay iyang gisuginlan ang iyang mga parente. Dahil iyang mga parente mo butar gito nimo kay maayo kay tabang gyud ko ana niya kay sang akong parente gitabangan anak, akong anak gitabangan anak. Sos kay wa man ihatag. So sabi na hitabo. Nanugilon gyud gihapon. Niingon nga ayaw na gyud mo butar ana. Kay ngano man gibalibaran ko ana mo nay tubag nako. Gisugilon sa ginikanan, gisugilon sa mga amigo, gisugilon sa mga parente, ay perting daghanang wa na nibutar niya, kabalo kang unsay nahitabo. Perde, ngano man. Dili manggod sa kasing-kasing, kung tinuod gyud kang maayong tao, basta naay mo duol nimo, di na ka maghuna-huna og mubutar ba dagway ni og dili. Kay dili man to eleksyon. Kung nahitabo tong audit o panahon tos eleksyon, perting daghanan kay maglinya diri ning mga manughatag. Kay say dili, di say walay bugas diha o dili. Di man to eleksyon, layo pa man eleksyon ito. So sa may nahitabo, nanggawas ang tinuod kinaiya sa sulod. Kini bang pagkaingnan ng kinaiya ba nga mahadlok pangayuan. So sa may nahitabo, nigawas. Pirdi. No, ngano man naingon ang uban, mubutar di unta ko ana niya pero di na lamang ko hangol man di ay na okay ano man nanugilon kay nagtuo siya nga kung dili niya tagaan dili mo sugilon to pero lahi nga pagkasugilo na klaro ba mugawas yun na kung unsay naa sa imong kasing-kasing so usba ng daan karon palang daan ilhana na kung unsay dili ni mamayon kinaiya og usba kay mugawas gyud na parehos na og hangin ba nga mugawas gyud na siya do ba giingon ni Kristo walay mugosulod sa lawas nga makasala makapakasala kanimo kanang imong sinultihan kanang imuhang tinubagan kanang imuhang binuhatan munay makapagkasala kanimo. Nga dinhi palang daan sa yuta,
hukman ka na. Isa mo hukom nimo ang mga tao. Pag-abot nimo sila langit, tiwasan ka. Primero mo hukom nimo din sa yuta, mga tao, pagkangila o batasan din ng bayhana, kanang tawhana, kanang bulanga, mayrang nabuta, na hukman ka. Ngano man tungod kinaiyan mo di mao. Pero dili lang ka hukman din sa yuta. Abot dito sa langit, hukman ako kag-usob. Ano? So pagkadaghanan mo hukom na nimo. So muna una-unaon nimo. Muna itong una-unaon, dili kay ninyo nato. No? Klaro ba? Muna nga niingon si Kristo, kung unsay naa sa sulod, mauwi makita sa gawas. So buti pasabot, ayuhan ang naa sa sulod, aron maunay mo gawas. Kaya kung dili gani na mo sulod, dili gani mausob ng imuhang kinaiya sa sulod, paggawas ana, alaot ka. Klaro? Kung dili gani nimo usbon ng imong kinaiya sa sulod, paggawas ana, alaot ka. Kay sala man ang imong mahimo. Ang imong pagkahakog wa man nimo usba, o paggawas para sa itong konsehal. Nya wa man niya usba yang kinaiya. Kay pirting daghanang naangin nga wala nagyulibutar niya, pirde. Tungod sa kinuaya nga dili mao. Wala man niya usba ang yang angay onda to sa kasing-kasing palandaan. Bago na ko sa galingon ako kay Chara bata. May kita kinaiya. Panghalagan gani ito ah. Oy, wa man usba. Gihukman sa mga tao. Ug dili pag yun ang usban bisag gihukman sa mga tao, tiwasan pag yun sa hukom niya, igkamatay niya. Dito na sa gingharian sa langit. Klaro? Samtan ko? So ayuhon gina to. Kasing-kasing unahon gina. Unaha ginang kasing-kasinga din na. Kaya importante na. Kaya mo unay tinugdan sa kaayo o kadautan. Dautan gani na imong kasing-kasing, muna yung tinugdan sa tanan imong kadautan. Kung maayo gani imong kasing-kasing, maunay tinugdan sa tanan imong kaayo. Manindog palihog.